Unsay ika-offer, unsay ikatanyag sa DTI para atong mga negosyante nga dili makasulod sa KMMA tungod kay tanaw nila, uy, mura man og sosyal ra kay sila. Tinood na, sir. Yes, Sir Carl. So kaning micro business sustainability advancement program, sir, this is born out, this is conceptualized because of the needs, no? Atog yung nakita nga naagi mga specific needs kining ato ang mga MSMEs, particularly kining gitawag nato og mga micro enterprises. Kung sa ato pang tinulungan kining micro enterprises re mao ni ang mga gagmay nga negosyante, no? Dili gid nato angay pasagdan kining mga gagmay nga mga patigayon kun mga micro businesses. Kay nga naman, because of the retail stores, mga sari-sari stores, niabot ang mga pamaliton, mga essentials ngadto sa pinakalayo, pinakasuok nga kabarangayan ug mga kasetyuan.